miawas nga mga sapa ug murag dagat kalawom nga tubig uwan sa kadalanan. Laing hugna na sab sa pagbaha ang nasinati sa mga mulupyo sa Cebu City ug ubang bahin sa Metro Cebu human sa kusog nga bunok sa uwan kagahapong adlaw Agosto 12. Gani gitataw sa pangu sa Cebu City DRRMO Councilor Dave Tumulak nga dakong rason sa daling pagbaha sa syudad ang yuta, lapok, inubanan sa basura nga nagtipon og sa mga sapa. Gawa sa padayong pagpanglimpyo sa kasapaan sa syudad, laing solusyon nga iyang gitan-aw nga palawman ang riverbed sa mga sapa, pinaagi sa pagkaut sa yuta niini. Tungod sa mga yuta nga mada, mga bato, mga basura, naana ni karon sa atong mga riverbeds. Nimabaw ang atong soil foundation diya sa atong mga kasapaan hinungdan nga ang tubig mosaka na gid siya adto na gid sa atong mga kadalanan. Samtang gitutukan karon sa Cebu City Government ang mga identified flood-prone area sa syudad lakip na Basak Pardo, Kinasangan Pardo, Tagunol, Rizal Avenue Extension, Mambaling, Dulho Fatima, Mabini, MJ Cuenco Avenue ug pipila ka bahin sa Barangay Mabolo ug Lahug. Hingpit sab ang pagtutok ni Cebu City Mayor Nestor Archival sa mga desilting works sa syudad. Nagkanayon si Tumulak nga paningkamutan nilang mapaspasan ang proseso sa pag-award sa contractor sa ipatnuman nga flood control project. Daghang kag-agian technical, bidding, pre-bids, awarding, implementation dayon. So it takes time but siguro na sa gisulti sa atong mayor, papaspasan ni siya. Especially nowadays nga rainy season and then in preparation also sa Christmas and sinulog, kinahanglan mapadali gidayon ang mga programs. Gani nanawagan ang konsihal sa publiko nga moduyog sa kagamhanan sa pagtubag sa problema sa baha sa syudad. Nanawagan punta sa publiko nga magtinabangay kay dili man mahimo sa gobyerno, ang gobyerno lang may patuman ini kinahanglan kadto sa itabang gikan sa mga tao, labi na ang proper nga paglabay sa mga basura. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu.